Adlaw nga Lunes karon mga kahigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 8, bersikulo 5 ngadto sa 11. Sa pagsulod ni Jesus sa Kapernaum, gitagbo siya sa usa ka kapitan sa kasundaluhang Romanon nga nagpakiluoy, "Sir, ang akong sulugoon atua sa akong balay naghigda, dili makalihok ug nagantos pag-ayong." Si Jesus ming, "Muadto ako ug ayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mupadayon kanimo sa akong balay. Isulti lang ug mamaayo na ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawong mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagbando. Kun suguon ako ang usa kanila sa paglakaw, mulakaw siya, ug kun tawgon ako ang usa, muduol siya, ug kun suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat sa bisan unsa, mutuman siya." Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga bisan dinhi sa Israel, wala pa ako'y nakitang tao nga dunay pagtuo nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan, ug makigsalo kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.